Okay, one mo na usahin na. Maayong hapon mga kasugbo. Welcome to the 8th episode of the teleradio program of the Office of the City Civil Registrar, I-Rehistro mo. For our 7th episode last month, we had a discussion on the Philippine Identification System with our guests from the Philippine Statistics Authority. Now, for this episode, we also have another discussion and another guest from one of our close agencies. For this episode, among i-discuss sa office no kanang isa sa pinakadaghan o kanang inquiries kay karon na may mga bag-o nga processes pud aning adoption dili naman pareha sa una nga iagi og korte karon na naman tay domestic administrative adoption. So ato ang gi-invite karon ang ato ang mga special guests from the Regional Alternative Child Care Office of the Region 7. We have Miss May Sunshine Sastre. Second is Miss Tracee Guinyawan, and lastly Miss Cyrene Torres. Maayong hapon kaninyo. Mayang hapon. At maayong hapon sa ato mga kasugbo, no? Yes. As mentioned earlier, no, karong episode atong i-discuss kining RA 11642 or the domestic administrative adoption, and na ang kining nga balaod na mugna ni ang kining gitawag natog NACC, no, kining National Authority for Child Care. Naglibog na. So atong pangutan-on nato mga guests from RACCO no kung sa magyudaining 11642 or kining domestic administrative adoption, unsa poy nakadiferensya ani niya sa regular processes before sa court decision aning adoption. At the same time, unsa man poy mga functions pud aning NACC by extension sa ilahang office sa Region 7, ang RACCO Region 7. Okay, Ma'am Miss Shine. Okay, so good afternoon, Sir Jason. So on behalf of the National Authority for Child Care, so we are representing the Regional Alternative Child Care Office as the regional office and situated in Central Visayas. Okay. So National Authority for Child Care is a quasi-judicial agency as an attached agency of the Department of Social Welfare and Development. So si Regional Alternative Child Care Office, so kami ang nag-cater sa tanang domestic petition for domestic administrative adoption and also those cases withdrawn from court. Yes. Yeah. Si Regional Alternative Child Care Office, kami sad ang katong ahensya nga, for example, natay mga bata nga to be declared as legally available for adoption. So mao na no ang atong term ana as CDCLA. Yeah. Yes. And ang lain na sad nga gihuptan nga serbisyo sa muang ahensya mao ang domestic adoption. So si domestic adoption naa dira ang nagkalain-lain nga mga kategorya. So ang una nato kaning regular adoption, so mao ni atong mga bata nga declare as legally available for adoption, step parent adoption, adult adoption, sa paman kaning relative adoption of one's own non-marital child. Then naapod tay foster adopt. So katong mga bata nga from foster ginaay mga couple nga gusto sila i-adopt, so naata na. And also those independently placed children nga they are declared as legally available for adoption, so pwede na. And also si RACCO mausad ang nagdumala for kami for eligibility assessment katuning mga bata, for example nga i-process siya for intercountry adoption. So daghan kaayo nga mga serbisyo ang gidumala ni Regional Alternative Child Office as representing the regional offices of the Philippines. NACC. Yes, NACC. Nag-mention man to sa daghan kay mga types sa adoption, no? Yes. Particularly sa amuan naman tay mga cases dito sa office nga mag-apply og legitimation but na may legal impediment ang ilahang kanang situation, so dili siya pwede sa legitimation. So yes. ang mga parents magud ganahan gyud nga murag ang ilahang anak in a way murag equal to murag legitimated gyud nga bata. So amang i-advise nila is adoption gyud iyahang
mermedy ana. So amo na siyang i-refer gyud sa RACCO. Oo, yes. So asa man to siya nabilong kind of adoption katong Katong relative? na ay, oo, na ay, kuha na siya, Sir Jason, that's step-parent. Kaya considering there is a certain impediment with the marriage. So, ang pasabot ana, Sir Jason, gipanganak ang bata nga wala pa finality sa ilahang annulment or the nullity of their marriage. So, masulod na siya within the step-parent. So, kaning si relative adoption of one's own non-marital child, mo ni siya ang mga illegitimate children, for example, of the female petitioner. So, kato nilang mga anak nga sa ilang mga live-in partner nga gusto i-adopt sa ilang legal husband karon. Oo. So, nagkalain-lain jud Mao siya gyud. nga mga ang klase sa adoption karon. So, amo ra man sa nang gisunod nga pattern sa court. Oo. Naka-mention man si ma'am sa court no sa may main difference sa kining domestic adoption o katong iagi gyud sa korte. Okay. Aside sa dako kay kagastoon. Sige, Kay okay. korte, dugay pa Okay, gyud. nindot siya kayo nga pangutana, Sir Jason. Sige, namugna sa 11642 tungod considering sa court nga proseso sa una no, dugay, mahal. Yes. So mauna ang kuan dako nga rason. Ang karon sa 11642, Sir Jason, og sa atong mga suking tigpaminaw, mao ni siya ang gipadali, gipapaspas o gipabarato nga domestic adoption proceeding diri sa Pilipinas. So we are grateful nga nahimugso jud ning 11642 kay baluman sad mi nga dili tanang nag-apply for adoption nagikan gyud sa mga prominente or Yes. naa jud kwarta no. So naa man sad jud tay mga middle class income earners nga they are also willing to give a loving home to these children. So that's why gipadali, gipagaan, gipasimple o gipabarato nga adoption proceeding diri sa Pilipinas. Okay, kay ang ilar manggong gasto ani Sir Jason og sa atong mga suking tigpaminaw, maora ang for example psychological evaluation. Naaman jud na siya sa one of the requirements, psychological evaluation, the medical evaluation o for example ang mga notarization fees kana ra gyud siya. Ang ilang So gasto. yes, so wala na mi acceptance fee ang ana nga compared sa una nga mo hire pa ka Yes. o kanang legal counsel to handle your adoption case. Naka-mention man ka itong mga kanang test, ma'am, no? Yes. Asa man to? Sa inyo harapot or sa private po to? Wala na sa amua, sir, naa sa mga, for example, private doctors. Okay, naasad sa mga licensed psychologists nga they are also kuan jud sila sa pagkuan sa conduct for psychological evaluation. Not necessarily connected sa government. Pwede Dili. yun, okay. Dili. Oo. Okay. So we can recommend, we can refer as long as they are licensed psychologists. Nag-mention man si ma'am o kanang mga fees, no? Overall or in general or in summary, pila man gyud ang maggasto aning 11642 nga domestic adoption? Dili mi makatubag sa among end ana kay pero sa nadunggan na lang namo sa among kliyente dili jud siguro siya maabot og mga 15 or 50,000 pesos. Okay, kay naaman tay certain rate for our psychological evaluation and I don't know how much also the doctors will ask for the medical evaluation. Okay, so pero so far kana jud siya mga less like mga lesser about 50,000. Yes. Kaya usually katong nami i-asa mga clients katong agi gid og korte, no? Usually 50 up gid na ilang yes. magasto. So at Oo. least mas gamay-gamay. Gamay yan At the siya. same time ra gipadali gid siya. So dili pud siya kanang dili sa same sa una ba nga bultohon nimo gihatag nimo acceptance fee na pa yung mga hearing fees Yes, or something. Ang ilaha ra jud sir it's the kuan ra jud mga documentary requirements as prescribed by the law. Okay. Kung ganahan na mo amo adapt ang mga ang mga kasugbo, no, asa man gyud sila unang step buhaton? Trace. Sige, maayong hapon mga kasugbo. So, ang atong mga clients na ganahang mo adapt sa ilahang
mga relative siguro or mga non-relative children, pwede sila mo adto sa ilahang mga respective local government unit through the municipal or city social welfare development offices. So, naanatay trained social workers na na-assign sa mga MSWDO or CSWDO na they can assist our prospective adoptive applicants. So, ang tawag nato sa ating mga clients or na mga ganahang mo adapt is prospective adoptive parents, or yung since kung man ang mga Filipinos mahilig mag-acronym, so we always often refer to them as PAPs. So, ang ilang first step is to go to their respective MSWDO or CSWDO in their locality. Okay. Yeah, after anak, ma'am, dito na ang evaluation or Basically po sa RACCO 7, we require na ang mga mag-a-adopt or adoptive applicants will have to go through the pre-adoption forum muna, sir, because in this pre-adoption forum and even trainings, so for RACCO 7, we conduct 4 online trainings basically. Online. That's good. Since Not necessarily naamay tayo mga adoptive applicants from abroad, so we also cater to them, kaya ginawa po namin siyang online. And for on this training sa pre-adoption forum, they will be able to understand the processes, what category will they fall in, the requirements, and even yung sa training, sir, they will understand how to undergo the process of adoption telling. Kay part of the requirement in the adoption nowadays under RA 11642 is the adoption telling. So before the child or the adoptee reaches the age of 13 years, dapat makahibaw na sila sa ilang birth circumstances. Yes. Nag-mention man mo ka ng online nga training, ma'am, no? Kung saan man na ito pag-assess, kay, di ba na may kasagaran karon mahitabo mag-online, di ba ipakita yun ang noun, no? So, kung saan na ito pagkabaw nga, o kung saan na ito pag-assess nga, tinuod nga, ang inyong i-discuss dito, ilaha pong na-absorb. Okay. Kay pwede man wala siya niya nag-online naghihapon ba? Okay, so I got you, Sir Jason. Okay, with the first session, that would be the adoption processes. So they will know what category do they belong. Ano na siya, Sir Jason. On our second, third, and fourth, that is our training. Specifically, the introduction of TBIR, the trauma-based informed. The third is the adoption telling, and the fourth is parenting. And after this session, the second, third, and fourth, Sir Jason, we have an evaluation and assessment on what they have learned. Okay, so it is 1 to 10, right, Tracee? Okay, there's a series of questions nga they need to answer. Kay naaman sad mi ko nga makapasar sila. Need man nila makapasar, or else mo balik sila og answer. Yes. Okay, that's good. Kay that would be an evaluation on what they have learned. Yeah, naminaw ba gyud sila? Ila ba yung sulod sa ilang hunahuna kung unsa jud among gipang share. Kay it will really apply, you know, to their journey of adoption. Okay, that's good. Okay. At least ang ilang nakatunan ba nailagay na ma-apply. Yes. Oo. Di ba, agi naman sa inyo, di na ba siya need yun o kanang lawyer nga iyaha, like inyuha na gina period administrative na gyud siya nga Okay, procedure. it's a very good question, Sir Jason. Okay, so as we have noted, it is a quasi-judicial. So that means, Sir Jason, magkinahanglang gyapon mi og lawyer, as for example for the petitioners. Kay this is because of their documents. Kay we need a notarized one. Okay. Yes. So it will be a prerogative to the clients or to the petitioners if they opt for hiring a legal counsel to process certain documents. Pero sa amo ang office, wala joy koan. Dili na pwede mag-lawyer koan. Okay. O amo sa encourage nga you can if you have made, for example, sources, you can hire. Pero sa balaod, pwede ra jud nga wala. Kaya pwede naman ang mga, kung notary, ato naman sa notary public. Notary republic, so kaila.
So, ano siya, sir? So maka-less pag yun kay dili na yun siya. Yes, oo. Not unless kung na-yun kay Oo, you have Na, you have the enough means, resources means go. you can. So kung dili ka gusto mulakaw, magpainihit, Busy sa trabaho. o busy sa ibang trabaho, o yun yun, Sir Jason. Oo. Okay. Yes. As part sa LGBT nga community, no, pwede ba kami mo adapt? Okay, that's a very wonderful question. Yeah. Go, Sai. So, we respected the LGBTQ community, and yes, they can adapt. However, in the Philippines, under our law, dili pa man good accepted Yes, or ang marriage, no. But then again, LGBTQ can apply or can adopt individually. So, given po the same requirements needed for the persons nga mag-adapt. So yes, they can adopt, but however, individual dapat siya, single petitioner. Petitioner kasi. So kung okay. Sa amo mo sa amo mong good sa civil registrar, mahug kung single petitioner, mahug nga since para nako kung ang mga gays, di man gyud siya pwede mabutang sa mother. So ato siya sa father. So wala siya sa birth certificate nga amended nga birth, meaning wala siya mother. Yes. Si Yara ang katong papa. Ganti. So unsa ka na kanang kung couple sila, so ang anak is adtura sa isa ka Oo, kung kinsay nag-apply. Adapt. Okay. Kinsay mag-apply. Oo. So, we have cases like that, Sir Jason, na, for example, si babae sila, so yung partner is lesbian. So, ang nabutang radyo dira is the mother, the petitioner, the single petitioner. Yun. So, si unknown si father. Nasa yung mga lalaki. So, unknown si mother. So, ang naara sa father side. Part nga. So para fair, silang duha magtagsa-tagsa. Panagyo sila yun. Nasa ilang ko galing In adherence with registration sa PSA. Oo. Okay. Naka-mention man to, anyone can adapt sa kanang kini mo ka-file og adoption gyud sa diri sa RA 11642 or na mga specific na to nga gipang kuan target nga mura gyud ni ang pwede maka-adapt. Naa jud siya specific kuan jud siya requirements or who may adopt, Sir Jason. Okay. So, who may adopt? Okay. So these okay. Okay, this is a Filipino citizen, so at least 25 years of age, who is in possession of full civil and legal rights. So, kinahanglan jud Sir Jason, 16 years older, than the adoptee. So, 25 years old, basta ang inyong gap is 16 years old. Okay. Yes. Philippine government officials and employees stationed abroad, legal guardian, foster parent. Okay. So kana siya ang mga naka-mention dira sa ato ang screen, no? Muna pwede non-marital child by a qualified adopter to improve the status of legitimacy. So a child whose biological or adoptive parents who have died. Okay, this one, a Filipino of legal age, if prior to the adoption, said person has been consistently or considered and treated the adopters as their own child. So for example, Sir Jason, amorang basihan ani 3 years living together from the age of majority. Kung mahog ni siya as adult adoption. Okay. O nami cases sa office mong good murag nag-expect namatay na iyang mga iyang adoptive nga parents, no, yan nag-expect siya nga na process yun iyang adoption. So pagka request niya sa among office sa iyang birth certificate, ang naka-reflect dito sa katupag yung iyang biological nga parents. So ang iyang tanang papilis niya is kato ng iyang adopted nga parents. Nangutan na to siya, I don't know if niadto ba sa inyo ka ba sa among tong advicean nga kanang pwede naman na siyang adult adoption, but as to the details kung saan gyud nila pag avail anang adult adoption amo tong gi-refer gyud sa RACCO. So kato nga pang pwede to siya considering also, Sir Jason, that the known parents namatay na. Ang kuan na kung kinsa iyang mahimong parents. Kay namatay naman. So dapat sa adult adoption buhi sa gyud ang
Hindi kang petitioner. Okay. Pwede na to, for example, kung willing ang igsuon sa iyahang known parents nga mahimong petitioner or iyahang mahimong parents, by adoptive parents, sila mo But ang ma-reflect, nag-ante ko mo, okay, ang ma-reflect ang kato na yung so dili na yun to yung gidakan nga dili adoptive na. nga parents. Kay wala naman, di naman sila existing. Di na po siya pwede, kung dili pwede sa dili sa RACCO, di po siya sa korte, i-deny gihapon. Dili. Kay all adoptions nga naman gilodge naman sa RACCO. Okay. Sige kanang katong nga case ma'am no, kaloy sa dato niya no. Kay murag ang ako naibawan murag nag-mention maguto siya og ilahang mga assets pa sa iyang Yes. adoptive nga parents niya. Muto gana lang ni beg off lang mi og kuan nga di mi katubag sa iya mga pangutan na much better adto lang gyud sa RACCO. Amo pag ito na advice nga diri sa DSWD. Yeah. Ni balik pa to siya. Sa ano ko ay sorry na bali naman dahil na sila sa Mandawi. Moto nakaloy ato niya no. So, kuan sa dyan na, sir, importante sa dyan na kaayo kay ang one of the kuan man good benefits of having kuan na jud no sa imong last name kay it's also your identity. Okay, your identity, your protection, and also for example succession. Yes. Okay. For example, kung kani imong known parents na ay mga kahigay mga sama ni siya properties. Yes. So di jud na nato malikayan no. So mao jud na siya usa sa hinungdan sa gyud nga nganong ang uban magdali to process the adoption because naay mga properties, mga katigayunan nga kinahanglan bahinon or ma-party siya. So mao jud ang ato ang rason sa gyud Sir Jason nga why for the filing of petition for adoption naa jud amo na siya effects no, the protection, the identity, the succession, the legitimacy. So, Kaluya, nindot. Kung nakahibalo pa lang siya or naay iyahang naining educate, maybe ma-remedyohan to siya Maugid, earlier. yes, oo. Yes. Okay. So, nindot sad ni Sir Jason, one way sad no nga, ato ning mapasibya sa atong mga kaigsuunan, kay para kung naa sila mga nahibawan nga ilang makasilinganan o inyong mga kaparyentihan, nga karon ang adoption, gipadali, gipabarato, o gipapaspas na siya. Sige. Unsa kini mga type to sa adoption nga imong na-mention katong ganina, Ma'am Shine? Okay. Okay. Sige, Sige, Dai. ma'am. Yes. So as earlier mentioned ni Miss Shai, no, there are several no mga types of adoption. So first, we have regular cases of adoption. Mao ni siya katong mga bata nga issued sidiklaan nga they are available for adoption, which is these children are foundlings or abandoned. Next, we also have a step-parent adoption. Mao ni siya ang mga katuingon ni Miss Shai ganina po do nga minyo na sila before, then legally separated no, na annulled, then ganahan ang current ng asawa or bana i-adapon katong anak. So that would be false step parents. So step parents also is a single petitioner. Kay katora ang mo-adopt ang mo-file sa petition. Given that. Wait, so kung single adopt kanang parent nga mo adopt, inikahimo sa COLB, Given naman ang mother sa information. okay. What if kung okay na siguro kung ano ng papa? What if kung na papa? Same ra gyapon, single ra gyapon. Kuan jud sa sir, in filing for petition sa step parent, si kato ng bagong nga husband sa mother. Pero sa birth certificate, maapil gyud gihapon si mother kana amo siya sa birth certificate sa bata. Originally. Dayon ato na lang ma-change or ma-substitute is si step parent, si stepfather. Yes. Okay. But sa iyang petition nung nakabutang dito nga married siya sa Yes. So okay. that's why we are asking for the decree of finality katong ilang nullity of marriage. So kinahanglan sa Juna sir kanang mga legal separation. O okay, you cannot go through with with the adoption kung wala jud kay aning mga substantive aning mga document. Okay. What if katong dili kasado ang biological nga parents and
nagbuwag, nakakita na ang Okay, that's a good question. Okay, next side, what type of Yeah. adoption is that? That answered you to the next adoption category, which is the relative. Actually, relative is a broad category, including within fourth degree of consanguinity and affinity. So, masulod diha ang relative once on marital or anak sa pagkadaga, which mostly sa mga women nga sa katong mga early age nila. So, that mo to akong explanation, the relative is mostly joint petitioner ni siya. Nga okay. duha ang mo apply. So kato imong question is that the current husband is already married na sa katong wife nga ang wife example has kanang may bata, illegitimate child. So karaminyo na siya, ang modala na sa petition is both of them. Nga na so both so katong ganina step parent. married dito sila daan nga nagbuwag so na end na ang kuha niya Yes. na siya bagong yang spouse na pod okay so kining relative mo ning dili pa kasado Sado, yes. So, anak siya sa babay, sir, pagkadalaga, mga illegitimate children. Okay. Karon sa ato ang sa ato ang giingalanan na mo gipangalanan mga non-marital. yes Yes. ano sa da mong ipagamit Oo, so okay kaya para dili ka siya Marital o discriminatory. non-marital. Yes, okay. Okay. okay so unsa pa to yung last ma'am dapat to yung last And which is the adult adoption, yes, which is the katong case nimo. So adult adoption including given the age of 18 years old above, Above. which is not related to the person or to the petitioners nga mo adopt. So basically ana upat ka major nga categories under the under this new law 11642. okay akong ninumduman aning sa adult adoption, di ba previously, sa katong sa court, dili man ni, wala naman ni, di ba, kung adult na. Murag isa ni sa among giproblemahan before nga kanang kung court dili na kay kuan naman siya of age naman Age ang na bata siya. dili naman at least Sa oh, 11642 yes. na-appeal gihapon si Oo. adult. Okay. So that's the beauty, no? So daghan og gimugna sa 11642 nga wala sa court Yes. nga amo ang gi-embrace karon sa 11642. Okay. Unsa may mga effects aning maka kuan gyud aning adoption gyud ma? Okay. So first is the succession. Okay. And then is the legitimacy, parental authority, and parental care. So, mao na nga ang uban kaning mga step parent, relative adoption of one's own non-marital, that's legitimacy, no? Atong i-elevate ang ilang status from illegitimate to legitimate child. And also we have the succession, importante kay na. So if you have properties or somehow kanang need yun sa imuhang pangalan, so mao na. Then parental authority, we all know that the mother would be or the father comprise having the parental authority over the child, so mao na siya effect. And also the parental care. Okay. Mo kuan sa legitimacy ma'am no. Katong among case sa office no nga kanang nag-file siya legitimation there yun ay legal impediment. Automatic ba siya ka-file dayon og adoption o iya sa tong i-close ang iyang legitimation? As long as, sir, na kuan na nanay decision nga, for example, nanay decree or finality nga wala na jud to iyang previous marriage. Okay. Kay naamagoy ana ni sir, ang naitabo man gud ni Sir Jason na ay mga bata nga gi-conceive or gipanganak nga wala pay declaration or finality sa ilahang annulment. So mo na born siya within a valid marriage. So naay impediment during sa iyahang pagkataw, pagkahimugso or naa pa siya stiyan. Oo. So mao na siya nga amo jud silang as attachment of the document kinahanglan nga naa jud siya mga ipakita nga finality, mga decree nga wala na jud wala bisa na dissolve na ilang previous marriage. Okay. Yes. Kaysa amo like another option man gud sa legitimation kung dili ka ka-avail, pwede ka sa RA 9255 nga mogamit lang sa apelyido sa parents sa father. But prior to that, amo pa man tong ipa-close ang iyahang legitimation. So mo file sa to siya og petition sa court para ipa-cancel ang legitimation usa sa mugo ang iyahang RA 9255. But at least diretso na sa inyo wala na kay mo mag-require ng cancellation sa iyang legitimation no.
Okay, ang inyo lang important is ma-proven lang nila nga na-dissolve na to Na-dissolve na to previous marriage. Pero for example, Sir Jason, asad mi, daghan kay kaso. For example, kani, nataw ang bata, pero lahi ang nakapangalan sa iyang birth certificate. Pero biologically, maog yun na iyang amahan. So mao na, mahuagbong na sa imuha nga cancellation. Oo. Okay. Kay naamay mga nahitabuan ni nga atong gitawag nga Salvador del Mundo. Oo. So giangkon usa sa iyang previous boyfriend, no? Mo ni yeah. nakapangalan sa iyang birth certificate, pero nagbalik man kunuhay si biological father. So dili jud siya ang nakabutang didto. Pero nagpakasal sila, balik kay nakauli man sila. So, mao na mga circumstances nga maingana jud sir. So, mao na amo silang ipa-cancel sa daan, no? Dayon adto na sila sa PSA or sa LCR. Dili na siya sa amua. As long as that is your own child, so wala na may ana. Pero katong na mga legal impediment, pwede ito sa